Kaya po ni kinabuhian niya. Ay, giram tagkaon ba? Chika ba? Saon na ako niya? Ay, tama. Nako'y kailang hagi sa mga ani. At doon, tika pre. Pre, tunsa ka? Kunik, tabangis ako ni pre, pre. Sa kadran, tay tabang na usap ka no, yusap rin gibuhat ni mo dra, basi na po kay. Kakadili man, good. Kundi naman good. Nako'y nakita ang chika ba? Walo kayo, piti kayo, pre. Naakay nakit ang chika. Walo niya, piti. Ano silabot na ko ana? Ano sa naman taon ka, pre? Uy, di ba sa pag-abot sa mga nani, ikaw may ekspertuhan na. Kanawa no, nasinsan ni mo, ganing, kung ta, pre ba? Ano sa man gusto nimo mahitabo day pre? Mapatudlot ako sa imo sa pag-discarding chika. Para Para makuha siya. gusto jud ka. Gusto kay na ko, pre, no? Mga ganing kursunada kay kuning adto ko diri, ah. Sige na, pre, sa may buhaton ako. Sige ani buhata pre. Sa man na? Maganda mo pick up lines. Pick up lines? Ah, sige, makaya ko na. Ikaduha, Sa man? andam ka kwarta. Kwarta. Saan man ako ng kwarta, pre? Unsa ni mo kwarta? Oh, Gusto magani mong chika. oh, gusto na. Pag gusto ni mo ang chika, makipag-date ka. Kailangan ni mo kwarta para namoy pang snack-snacks nga na ang style. Pero, wala mo yung kwarta, pre. Ay, andi ko mo na nakabawag tik-tik ni mo. Pero, gusto kay kumakuha na ko to, pre, ba? Maunay nakabawag tik-tik ni mo nga naman gusto kag chika tapos wakay kwarta. Wakay pang date. Wala ko i-discuss yung storya, discuss wala ni. Grabe po ka, pre. Yung ganing, dool ko sa imo, no? Matabangan ko ni mo. Gusto rin, tana ko makuha tong chika, ba? Grabe po ka sa kuha, eh. Pero sige lang. Di lang yun siguro ko pwede sa mga anak. Kay, kinsa ramang good ko. Ingawan nira akong kahimtang. Lagi-lagi sa mukha ni bataan ni oy. Magpakonsensya man. Bataan ni oy. Makatabang, sagod ko sa imo nga ron. Tabang. Ay, lubos-lubosan na lang sa agon ni mong tabang, good. Oh! Kastal. Yagi. Ate gisimot pa. Pero pre, kano sa man ako ni bayaran? Yan. Sige na, hatag na ako na sa imo ha. Ay nagbayari na. Gagi, sure ka, pre? Kung sa di ko nagatik-atik ni Mr. Lim. Wadyo ko nagmahayad sa imo mga amigo ta, pero... Sinapod pre. Nani, manggod, pre, dili, manggod. Pwede nga, imurang istorya, dapat gusto mo actual, pre ba? Kanang murag idin mo, gudi mo sa kuha, god. Gusto ni mo i-day mo panako sa imong sa ibaton? Okay, Sobra-sobra na imong gibuhat sa kwa pre ba? Pre, lubos-lubosan na lang. Good ni karon ako mga yung tabang nimo. Sa mura magdili amigo. Sige na, good, pre. Pre, grabe po ko, pre. Tindog pa pagtarong gra sa mukha bata oy. Mukha ni pa ko na kusong hangyo ba? Bataw ni pre. Kung dili panganta ka amigo pre. Jud ta ka kuan ba sige, pagbigyan ta ka pre. Kana, oh, di ko nagmahay nga na amigo, tika ba? Ano eh? Saman, sige, sa may boto nimo na. Tawagan ako si Hana, panion ako diri. Di mo na ako sa imong actual buhaton. Madto dito. No sa di kapag inlabang babae wala imposible. Puti ka mo. Hello be. Be ka nang gimingaw ko sa imong be. Gusto lang ta ka makita karon ba? Kung pwede lang pod sa imo ha. Sure ka mo ani ka? Sige be, hulaton ta ka biya. I love you be. Bye. Wasan. O man ni sana karon. Grabe, pre, no, napaanli, hindi mo ba? Tingnan na lagi na basta ang babae in love. Wan ko lawira na mo na ang storya dira. Nung si ano, pre? Ah, ulat lang. Be! Si ano, pre? Oh, Dito ka pa daplin lang, panghiring nga daplin. daman juga, wah. Daman juga. Be! Baby! Nahihidyo ka, be. Magaling kang kupal ka. Nagalit niyan, hidyo ka, be, no? Gani, nitawag man ka nga mani ko. Alangan, no? Kasi dili mo tawag, ana. Gimingaw man ko nimo. Ikaw, wala ka gimingaw sa kuha. Mingaw. Pamanday na di, ay! Yang anong gipaani man ko nimo bi asa dito mga to? Gusto lang ko, be, ba nga ka na magkaon-kaon, good ta together? Kay, dugay-dugay na biya tao na ka-istorya, no? Nga sa tarap ko naon.
Diskarte eh. Na dito na may baligya si Uncle dra tindahan pang snacks lang ba? Ha? Tara. Tara sonahan biyo. La ako yan Uncle. Boss. Di, sunod-sunod di gigapon na inong pare. Mr. Lim. Sagdira na siya kaya nagproblema. Uy, mag-uyab ba? Alay diri tabi. Kol, kol, palit mi og stocks. Sige, sige, linggo lang mo dira. Sige. Order na mo, dagan ko biskuit baligya. Lami kay diri lang Uncle kay presko kay baligyan niya diri. Siyempre, bago pa na ko ning kumpra. Unsa man ninyo? Unsa man ni mga be? Sige order lang. Kanang pa-jibar ako, Abi. Ajibar. Kaya pa jibar. Pila, boss? Tag-size naman eh. Ah sige, exercise tara. Ajibar. Dara boss. Oh, dara, boss, ang kambyo. Ibutan ako siyang bursa ni. Natukan ko. Natukan ka? Uy, naisok din sini, boss. Nami baligya juice, Namoy ko an boss ice kana cream o kaskindi. kalamansi. Kalamansi, naa. Kana lang boss. Naa, boss. Sa kompleto. Pila man eh? 20 na. 20 dara ina. Abi, ay. Tara. Dara, boss, oh. Dere na ko nibutan sinselyos yung bulsa ha. Dara na ha. Okay. Basig na pa kay gusto ka nun. Ano yung chippy, Bi, oh? Chippy. Oh, ganay. Kasi kani pila ni boss? 15 na. 15. Tara boss, ibenta niya ang kwarta. Matay, boss. Unsa naman imong style, boss? Ganina, kung kinambyo si mo, anong kining tibuok man imong yatag sa kuha naman kay dagan si Silio dia. Ay nasig ko ang reklamo dira boss, may gali ni palit pa mi dire. Sige na sukli na lang ko dira good. Unsa, may mahutdan mo kung sinsilyo ni mo. Dito, Bi. Di, ay. Na? Ano na ako sige, butag sa sila dari. Ah, mo na purpose good sige na. Dara, oh. Dere ko nibutang sa bulsa ha. Ang bulsa na to? Dara na. Baslot imong bulsa, Bi? Ako ah? Dili man. Ano nga dari man imong ginabot ng sakong sensilyo? Naamong good na purpose be. Ano sa purpose, ano? Kay pag mahurot ni akong sinsilyo diri ah. Dira na kumukuot sa imo ha. Magaling kang kupal ka. Maayo bata ah. Kiro man good na yun. Sige, ikaw na. Perfect. Bi, medyo kaulan no? Since nagkakuyog-kuyog ng punta karon, uli sa siguro be. Pauliwan ako nimo? Okay, kaulan naman balik na puta sunod adlaw kita bitaw sunod adlaw na padlibre yung taka. Sure. Tawagan ko nimo. Tawagan taka. Ang tanang sinsilyo ibutang na nako si bulsa. Sige na. Sige, uy. Bye-bye. Atay pa. Nakapamiliti dira. Napa man? Ano yung sinsilyo? Sige na, fights. Bye-bye. Galaw-gawa ni si Marky, uy. Igo man ko gipakilig, pero gipauli rin ko dayon. Pero at least, tagang-dagan po kong sinsilyo na tigong na rin. Nakakaw bang chichir yan?